Good morning everyone. Today is February 17 and ingani among morning routine. I don't need an alarm clock kay ukawan ako sa kong anak niya. Say bitaron ako para makagawas na siya. He usually wakes up at 6 a.m. So mag-grocery may gamay kay wala na food pero magpa-deliver lang ko sa among breakfast karon. Though naapay itlog pero nag-itlog na may gabi ana. Part sa morning routine ni Avery kay dapat yun siya mo inom og tubig. Because formula fed ba siya niya. Ang akong kahadlukan is kanang sayo ra kaayong madaot iyahang ngipon. Hopefully dili. Basta maana siya. Before siya matulog, dapat naka-water. Ining morning, dapat naka-water. Where's your eyebrow? Eyebrow, where's your eyebrow? Very good. Eyebrow. Eyes. Eyebrow, eyebrow, eyebrow. Eyebrow. Where's the forehead? Hello. Teeth. What's your teeth? Oh my God. Grabe ang ugali. Naing-ani ra ni because night times nga dili ko makahilabos ka na mag-makeup ko. Always take off your mascara. Makeup. Oy. Nag-picture ko gahapon pero sa ka-project. Car. What's the sound of the car? Last vlog na about ni Avery kay baby pa siya. Nag-watch ko mga old clips dere sa camera kay pa siya ngipon karon kay nagkuha na siya show your teeth. Na ikan na sa Kinder Joy nag-open me og usa. Where's the other part? You lost it again? And guys, we're gonna eat first. Nag-order lang sa ko og kuan kay wala na jud ko maloto. Outside? Where's your slipper? Get slipper. Find your slipper. Be down, be. Down. Down then, wear your slipper. Sige na. Open the door. Psst, no, dirty. I really thought nga gamay ra siya gikaon or wala pa siya nakakaon. But then, pagtanaw na ko sa clips kay, oh my gosh, daghana na din yung nahamong. Kana gani lami na kay mong kaon unya pagtanaw nimo sa pagkaon si mong tapad kay mas lami man siya. So mo to gihungitan sad nako siya og rice. Nya ako na lang nihurot sa pancake. Thank you. Ang baby cake ba oy kung makasay gid sa table mo rin yung anak ni Henry C. Sharing. Drink your water. Mauni ang reality nga sa kadaghan ako gihuna-hunaon sa akong una buhaton unsay sunod buhaton og unsa ang akong mga pamaliton ug unsa ang sudanon unya. Kalimot na ko og tangtang anang maskara nga ganiha pag yun ng alas 7.
Nanagiduka because it's already 10:40. Inimata siya og alas 6. Ang sana to pag-vlog, ani. Maybe magpa-buhi. Mao din niya akong first grocery nga na ako kasi ang pinaka first grocery gyud para sa balay kay nagpahapit ra ko ni mama cause dili pa nako kaya and I was overwhelmed, and then karon gusto ko nga ako ra unta, but then ni suggest si mama nga kuyugan lang ko niya kay syempre naa sa Avery. Ya gusto sa ko nga na ako para if ever nga na ay wala sa lista kibaw ko unsa ang alternative. So I'm trying to budget like 3,000 for 2 weeks na siya. Again, puros mga gulay ang akong gustong kaunon everyday. If not like super gulay, lang kinda healthy. Though nagpalit ko og upat ka canned goods. Ganahan kayo si Avery sa tuna nga with egg. Sa pagpauli kay ako na lang usa ang nisakay og taxi, and then si mama kay diditso na siya sakay ra si call cause dool raman ang G-Tubs. Medyo ni over ta sa budget. I think it's okay raman kay nipalit na lang ko og gunting para ka nang like mag-cut ko meat ana cause nasamad ko. So yeah, lesson learned. I will never buy hot dogs again. As in, sayang kaayo. Nadaot cute siya. Daghan pa kaayo. But, hala, nag-yabu-yabu. Maybe I'm gonna cook pancit guisado. May take off. Alili, stand up. Anyway, so sa mga sabon, wala lang sa ako ni palit ko. Mag-order ako ni palit. Timing code para sa posting. Sa ligo, napasad. Shampoo, napasad. Pag-last din akong grocery, but nag-add lang ko. So, mag-refill ta. Tissue. I bought a knife. Kani siya kay medyo dako-dako siya. 59 raman sa so, okay na niya. Kani siya kay para sa mga leftovers nga pagkaon para dili ko mo force o puro balag busog na. Wala labot sa rice because naapa. And then finally, naanak ko sabon sa naong. So ang total, hambimbara, harurut. Pwede siya pang sash. 3,241.57. I-keep na ni and nag-keep na ko og cash karon. Before, okay ra cashless. Nagkuan sa ko og bigger chopping board. Wala na ako siya gipalit para sa aesthetic. Barato lang yun siya. So let's see if nindot performance as 59ers choice. Okay, wako gitablan sa kape. Mga pita balik. Hala ka. For the fail naman ang person.
Ito siya makakita siya na. Now, show your dinosaur. This is a dinosaur for bread. Oily akong face kasi nabutang ko o kuha niya nagsingot. So, not cute. Also, manamig taon. So, pag-awasan ako siya kadiyot. Run! Gusto mo yon, gipalit para sa iya ha, pero dili siya mo sakay. Bali. Wait for me. Ready, go. Okay. Dudog. Lo. Run! Ouch! Ikaw, nun ba ya? Uy! Shot, gigas kanal. Ada kanal. Just kidding. Walking. Faster, walk. Faster, walk. Faster. Ready? Faster, walk. Oh no, what's that? So it's now 5:47 p.m. Kapoy jud ko. Oh, kalay ko gahapon. Two number blocks. So already 6. You need to eat dinner. Ow, my hand. Yummy. Ibili ako ng Coke. Pabigyan nyo na. Sobrang pagod ko. Wow! Hindi na sila kumama. Saan na? Ay, ito na ako sa apartment. Manlaban siya. Manlaban. Ulit din sa Coke ka. Kaya dagang sa buhaton. Paano naman kung itlog nito? Kailangan pa siya magawas. May gani. Ako tigaan o tugmag bugnaw tubig. Ay, kada ko sa lang. I make cold water? Yeah? So, shocking kaayo. Cause, giduka na niya. Shocking cause na ako yung video sa Facebook nga niabot og 93k views. Na ako yung candle nga naketeng. Charot. Kani siya nga video kay 2 days ago na na-upload. Though, Bisaya ni siya nga vlog. But thank you guys so much. What? Lay down properly.
Grabe kayo kay 20-minute clip ni ang kanya siya niya. Ako na siya gi-fast forward. Funny kita na ang balhin-balhin dyan ang posisyon ng burakdoy. Anyway, sa paggatog niya kay ni dito na yung ko, tiwas sa akong park and then naliko and nang limpyo. Sa akong kagwapa, napukaw na ko akong anak. So matunihilak siya and diri na mo end ang vlog. Thank you guys so much for watching. Don't forget to like and subscribe. Follow my social media and see you on the next vlog. Bye!